Malipayong piyesta, katawhan sa Dios dinhi sa Archdiocese sa Osamis, katawhan sa Dios sa mga nagkalain-lain nga mga probinsya. Ako nalipay kaayo nga nagasaulog kita sa kapistahan sa Birhen sa Kuta. Atong nasinati ang iya nga mga panalangin ug mao nga kita moadto gayud o muhimo sa ato nga debosyon. Mudagkot kita kandila, muhikap kita sa larawan sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Hinaut-unta nga kini, mudasig ka nato sa pagtambong sa mga nobina. Musa katong wala pa makatambong ang nobina, magsugod sa alas 3:30. Magsugod ka na sa Santos nga Rosario, unya ang nobina dayon sa alas 4 sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Ugunya ang nobina mas nga atong saulogon tungod kay ang atong pangamuyog pag-ampo ang kinatasan niini mauman ang pagsaulog sa Eucharistia. Busa ako miingon atong hugupan kita muapil gayud sa mga nobina unya piyesta dayon sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Dasigon ko kamo ang ato nga misa konselebrada sa kapistahan sa Birhen sa Kuta alas 9 sa buntag sa Hulyo 16. Manaog kita kadtong anaa sa Kabukiran, kadtong anaa sa Kinuman Norte, kanang anaa sa Gala, kanang anaa sa Huyuhoy, kanang anaa sa Bonifacio, Kanaw-Kanaw, kanang anaa sa Mahayag, sa Bacolod, sa Maranding, dina sa Bukas, sa mga lugar din gini atong Sibya nahiabot. Ako takamong dasigon tungod kay ang Birhen sa Kuta usa ka milagrosa nga Birhen. Ang atong debosyon ato gayud nga ipalawom aron kita muadto kang Hesus, ang tinuod nga manluluwas. Si Mama Mary usa lamang ka intercessor. Si Mama Mary usa nga musangpit ug mudala sa tong pangamuyo ngadto sa iyang anak. Kay si Hesus mauman gayud ang manluluwas. Pero dunggon gayud sa iyang anak ang mga pangaliya sa Birhen sa Kuta, sanglit siya man ang inahan ni Hesus. Mao nga ako ta kamong dasigon, kamong anaa sa tunggo, sa anaa sa katipunan, sa sinakaban, mudulhog kita, muapil kita kanang naa sa Tudela, ang anaa sa Panaon, ang anaa sa Jimenez, dina sa Carmen, Jimenez, kana sa City, Jimenez, dina sa mga lugar, diin kining atong Sibya nahiabot, muduol kita, mudagkot kita, og atong ipahinungod sa Birhen sa Kuta. Ang Birhen sa Kuta, milagrosa. Ang Birhen sa Kuta, atong inahan. Ang Birhen sa Kuta, mao ang mudala sa atong pangamuyo ngadto sa iyang anak. Daghan nga mga milagro ang nahimog na hitabo tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Ayaw paawahi, muadto kita, mudagkot kita kandila, muapil kita sa misa nobina, sa mga nahabilin nga mga adlaw sa dili pa ang kahulugan sa piyesta karong Hulyo 16. Busa ako moingon, happy piyesta natong tanan, atong ipalanog ang atong pag-ingon, Viva Birhen sa Kuta! Viva Birhen sa Kuta! Viva Birhen sa Kuta! Ako nakasinati sa mga milagro nga akong natagbuan tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Kamu usab nga adunay mga problema, kamu nga naghambin sa mga kaguol o kalisod, duula ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Siya mamati, siya mo dalagayon kanato ngadto kang Hesus, ang atong manluluwas. Ang mga magulanon duol sa mahal nga Birhen Maria, siya ang atong inahan. Kamo nga nangalipay duol og sangpita ang mahal nga Birhen Maria, isulti kaniya ang inyo nga kalipay. Sa kalipay ug kaguol, makig-uban ang atong mahal nga Birhen Maria,
ang Birhen Sakuta tungod kay siya ang atong inahan nga matinabangon, ang atong inahan nga puno sa gugma, ang atong inahan nga dili gayud mutalikod kanato. Viva Birhen Sakuta! Viva Birhen Sakuta! Viva Birhen Sakuta! Padayon kita nga mohimo sa tong debosyon o sa piyesta nga mao ang Hulyo 16, mo dagkot kita kandila, mo tambong kita sa misa konselebrada sa mga alas 9 sa buntag dinha sa Kuta Shrine karong Hulyo 16, 2024. Busa natong tanan, happy fiesta o ginaot nga mulawong pagayod ang atong debosyon sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen Sakuta. God bless! Happy fiesta! Viva Birhen Maria, ang Birhen Sakuta! Viva Jesus!